bayaw i-record eh. Broken all the pieces I've been shaping lately. Focused on the things that didn't make no sense. Guess that growing up was never meant to be easy. What's up, dog? What's up? Today baya, nabi kayo siya. Grabe kayo. Shout out din. Okay kaya. Jo. Shout out din siya. Unsa? So guys, grabe kayo. Busy ka. So, wow! Wow! Go. So guys, si Ma'am Ring dire, anak ni Kuan, Boyet. Kani anak ni Alex, birthday hapon ba? Gulod ka makay mama kaningari. Oo, ama ningari kami ra, bulong kani kani mantao man ni ari. Mantao kani. Okay kayo. Kani anak na ni Cesar. Cesar na anak, Ruchi na. Kani Cesar. Kani Erning ni siya, Erning. Erning na ha, Ernesto. Buyet. Kana abay. Abay yun. Kaya sila Nida ni sila. Kanuhay ignaw si Limal. Kanuhay ignaw ba? Kanuhay ignaw ba? Anak ni Vincent ba na? Ma, guwapo. Alegre ka nindot. Niday. Nida. I-respect natin yung mother kay. So, Alex unsa. Alex unsa. Hoy. Alex unsa. Unsa. Mura sa unsa tug mo unsa. Natug ka? Uy, natug ka? Si birthday ron. Budang. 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 Kasi birthday ron. Imo best friend. Best friend. Oy, best friend. Lang. Unsa na nilok mo ni Everybody slide. Everybody slide. Hi, best friend. Best friend. Hi. I'm RG and your best friend. Sounds fun to the sacred bell. Black leather glove, no secret. Sacred. It's one. No, every time we get the sun to do it song. It's a thriller and a track. I think hit a sweet tray. I feel man, I wait ray. I could give you satisfaction. Yeah. Yeah. Ano si Paya og kuan man sa mipos. Man sa mipos. Oh, may kuha na sa rin. Matawag ka na stress. Ingit kayo. Sakit tayo. Pagdahon ka, magkabog ka, ingitan ka. Init kayo guys, no? Gabi kayo, init kayo guys. Mga agud ko lingaw karon, mong niyanhingid ko, init gid kayo guys. Unsa? Sa gamit na rain. Sila nag-vlog. Unsa? Unsa behind the scenes, unsa? Behind the scenes, eh? Gara. Unsa kanindot gid rin, unsa? Behind the scenes, oh. Gahe na kayo na mga amigo, mga photographer na kayo na yun, unsa? Kana. Ang sa model, ang sa photographer, ito grabe mga racket ang nila. Sana na. Painit na gid, hot na gid kayo mo.
Nimal kayo. Nimal kayo. Grabe kayo. Sikat. Gutom may libre nga ra. Baka naman YouTube. Pwede na. 1,000 dahil yun. Sakit. Pero? Oh, mga gwapa oh. Taray, gwapo na vlogger ay. Lain na. Subo, gwapo eh. Gwapo na din ay. Kabi ka eh, profile eh. Unsa. Unsa. Isin dayon na unsa. Isin dayon eh. Unsa. Oh, siguro mo hindi pa kita. Siguro ang among na unsa. Grabe na kayo na eh. Gwapo na kayo na. Grabe na kayo mga amigo dito. Photographer na napay model. Oh. Animal. Way sa mapuno. Yeah. Sa pagdali, pag-edit, sa mo na eh. Lagi kay mo tumbang ako. Na, sa kuka-choy na kaya na to model. Swak na swak. Gaya na kaya mga amigo dito no. Apay. Choy kayo na dito. Animal. Minsa. Choy na kaya na dito. Kudodong. Kamu dah turun. Tuh, nay behind the scenes yung. Tara. Makoy ka umay sa balay! Gaya na kayo. Dadang pakawan na sila. Balik bata ah. Uy, labot. Dag ko gani. Alim. Ano, Driyo? Ayoy. Kat manay. Ginang barog eh. Sadi ako. Animal. Ginang barog. Barog na niyo. Ginang barog. 360 Sadi ako. Sige gini. Ginang barog. Oh, yun guys ni muli. Yeah, sila ando. Naog ni si Mamping. Yeah, sila ando. Si Montol man yung siya eh. Mahal. Oy! Katong ganin nyo, buang. Montol man yun. Ako lang kailangan mulatan ninyo. Ikaw na? Hindi ko. Oy, barog ka! Hindi ko. Yeah, apel. Dong. Yan na daw. Apel. Apel ka? Apel lang sila. Barong pisti na kay. Sa pagdali na ay. Dong. Oh. Na, kau na. Uy! Kasi na tinabay ko. Pag-bike. Oh. Hold up. Tay, saan naman na? Malang! Tambulata, oy. Sige. Tang lupad, oy. Kayak begini belum. Barog, jak. Sige. Sabi lang ikay ko. Dagan! Oi! Inaapa ko! Kamu masaya. Masaya na.
anak. Tulog pa din. Amo na nila taon. Kita ano to? Ayan. Ayan. Uyuhan. Antay. Uyuhan ay. Antay di kayo. Pagali ba? Ayaw pagali pa, wag ka pagali. Grabe kayo manuwa mga animal. Duway. Balik bata sila. Ay, chala. Balik bata, tanong kay Kayo na. Sinag. Do ano mga dagko no, dablata no, unsa naman silay. Sige lang. Lingaw-lingaw man doon nila. Lain ano na mo ko sa daan. Nampalit si Kukoys og 20. Something like veterans fight, seeming around me, fake midnight. Hold up. Hold up. Muna yo. Sige kong sip-sip. Muna yo. Neymar ka doon, nag-video sa tulo na. Muna yo. Unso. Muna yo no. Muna yo. So guys, ganira ta kutob ang ato ang video karon, ang ato ang vlog, ganira kutob no. Yes! So, moro na guys, ang video guys. Kaya karon ako nagpakita, kay ending na. Ending na. Okay, ending na ko no. Please don't forget to subscribe and hit ang notification bell para updated juga sa akong mga bagong videos. See you in my next vlog. Peace! Shoutout ko sa nag-live. Shoutout ko sa nag-live. Shoutout ko sa nag-watch ako videos karon. Daniel Joy. Shoutout ko ni Rod Pauline Laudi. Shoutout ko ni Colette Liston. Shoutout ko ni John Limuel Liston. Shoutout ko ni Arjo Pasilan. Shoutout ko ni Rocha Porto. Shoutout ko ni Payatski Tagalog. Shoutout ko ni Mark Tagalog. Shoutout ko ni Jerwin Colminas. Shoutout ko ni Manfred Mark Abanyo. Shoutout ko ni Kristen Liston Lagrosa. Shoutout ko ni Desi Maria Riston. Shoutout ko ni Kinsa Pato ako mga barkada Paul Vincent Laudi. Shoutout ko ni Baby Dave Kulango. Shoutout ko ni Emily Polenyo. Shoutout ko ni Jilly Polenyo. Shoutout ko ni Claire. Shoutout ko ni Lorami Kulango. Shoutout ko kinsa ito ko mga barkada. Shoutout ko Ongo Jomar. Shoutout ko ni Jean Restauro. Shoutout ko ni Jopper Restauro. Shoutout ko ni Ongo. Ang mga Ongo nga nagtambay. Shoutout ko Gigi. Og shoutout ko ni Gapa. Shoutout ko ni Gapa. Shoutout ko ni Rumada. kay Richard Orsal. Pangin Gigi. Shoutout ko ni Manny Making. Shoutout ko ni Kadongot. Shoutout ko ni Tayo Lig. Ni Valentin dira na sa Manila. Punta kali na mo. Shoutout ko sa mga Edson dira sa Cebu. Nasa Cebu si Mantag si Eragteo. Shoutout ko ni Shotgun. Shoutout ko ni Amadina, shoutout ko ni Rosan, shoutout ko ni Maye, shoutout ko ni Mira, shoutout ko ni Mika, shoutout ko ni Flor, shoutout ko sa nagtanaw ka nang nagtanaw dira nga ambot ug mutanaw mo. Ayun tayo niyo share, support my page and wise support. I mo support mo.